Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Mga luksami na mga pagariami, idadayon tanod naging kay kapugusya tano si kuwagama aya antap tano nakapamukas sa kataksilan ka asar kapkusay tano. Pirat tiya utaw anta kada na di tano makandadawaya sa alungan akiyama. Ayan niya pinakamala antapakan na so ilmo keswatan kisam payakar kanu ang mga pagariakan si saging kaya social media nagu so mga khurafat ay mahana khurafat naging gutap yang lalayaman ang mga kabukugan ang mga kapit na dapat na mi pagawa tano nagipugusay na kaniman to ad na mga kapit at yang lalayaman tano ugid na tulungan tano ang kapit tano yang lalayaman tano ka makasusupak ko para manu Allah Ta'ala ang Quran na antunay niya ging pagusayin tano yung manto akelayaman tano akpit miyaka pera puluragun kabun na ipun ko kaya sabut tano na tapakay man to akate pangalalukas tano na ayaginan din ni kapit tano nagi sumipantag kututulan ko Nabiyullah Ibrahim alaihi salam si saging kutwa kasumbalian niyang kuwatayan aya kelayaman tano akpit na inisuguong kuno to Allah aging kutwa kabunuan niyan saging kutawatayan amukit sa sumbali kaaya pa napakababalasan tano na eksamin na tapangungkuno Allah na di ba ginan ikelayaman tano nagid ni kaketukawin niron aging kanan alagi din na parati akelayaman tano adi tano di panditan suwallahu ta'ala asuti sa marata agelbak haram kabadi haram ikapamuno upama naketari mo mapi pamikiran aswalla asuti apakatatanaan yan ku Quran yan suwalla na kanabanin ipasugu sumarata kaaya kataru wallah si isa Quran inna Allah la ya'muru bil fahsya mata-mataan at tigwallah asakan na kanabakan pasuguun sumarata mana kanabakan sifat ibakop sugu samarata na piyakang balbal stano aswallahu ta'ala na inisuguyan ko Ibrahim aging ko to kabunuan niyang kuwatayan na antunay ko kumanariw kapamuno sa kanwa mga nalantas si pamikiran ay manto na di siya di makambentay. Isi inyo ginawa niyo. Ino so kapamuno mapia anta kamarata. Aya pa na yung bunuun ka na da asalaian. Naya pa na yung bunuun ka na wata ka. Adad na manaw to na katawan niyang kudunia kadapan raw ta akir balig. Naya pa na futurian na nabi. Kakanabala ka manusia ka kenabi. Na upama na isugu Allah apakibunuyar ka. Upama na ketarimaanan upamikiran. Upama na halalanan kepakainan ko Islam, did na ng kepakay ko Islam, na di ba ginani kalayaman tano? Aparatea inisugo ko no Allah ko Ibrahim, apya kaukitian sa tataginapan, apiteruong ko no Allah asumbalian ka, mana bunuang ka swata ka. Naginani man to ipagarayagan tano, aginan na dusaanan ko Allah, uditano panawbata ko Allah. Udita no panaubatak wallah aging utamya nga una para tiya tano agina ni di tano di pangusiat o agina ni malalang agin tano ko mga mimbara di pa ipangusiat o sabaad ko sabaad ini-injeksyooniran ko pamikiran tano kailayaman tano mambu ayad nakatawi tano ron na inauna benar inauna kebentugan tano ron si ko pangilelean wallah takinubabas ka kabinasa tano ko pangilelean wallahu ta'ala kap ketempuan tano wallah sa haram manuni mangdagda upama nagkapakay ko pamikiran ketarima umapya pamikiran aswallah na tupengan yan so isa ko mga nabi niyan aya itupeng yan nun na pamanko ka kayo katapangakar ka ay baratian na hey isa ko mga nabi na pamanko nga subay talmal sa masjid kagito na eksamina ka ino kapakayanan ino ketarimaanan upamikiran agyang kanan lagi danan di ikadua na upama makaad na isa ko mga nabi na ayat teruno no Allah na nabuno ang kaki si inaka o di nabuno ang kaki si amaka katapangakar ka ino ketarimaanan umapya pamikiran ino kapakay manggululanan si iku Allah di mustahil iba manggulula ko Allah ikatalo o pamakaayat turuun wallah ko isa ko mga nabi na sinaing ka si inaka o di na sinaing ka si babaeng ka katapangakar ka ino mapanggululanan ino kapakayanan si iku Allah mustahil magatos ka porsyento na did na ng kapakay. Di kapakay iba panunugos wallah sa kasina, kasukasina, na sisa Quran, haram. Di kapakay iba panunugos wallahu ta'ala sa kapamankaw, kasukapamankaw.
Nasi sa Quran haram ay isa sa parwallah. Lagid mambuto agi ka pamuno. Isa sa parwallah ibang kabunua sa lukas ka. Inaka anta ama ka apya pantapang akapakaw kitaw na haramanan di nagapakay. Naya pan ibayad ng bunun ka nawata ka dad na banian makamak dad na banian katawi ko dunia kadaraw takir balik. Law pa man kagaga ay isugu Allah. Ada sumanga akal pamikiran tanong. Di ba miya kalalaanan at tempo at kitempo tanong wallah. Accusation na suka panumpo sa di benar marata na miya kalalaan sa at tempuan kaso lagi di kaakaad na manusia. Na ida pataka tempuan kaso wallah. Ak na ba lang ini tempungon ka miya kalala haram kakapamuno na panapagibuno ka nawata. Ay dapat ka anda sa mga pamikiran tanong apiya. Lakaan tanong ang mga pamikiran tanong. Oy, mustahil ibanan sugun wallahu taala ko Ibrahim agi nga nakapamuno kasi sa Quran na madakala ayat ko Quran ini saparun wallahu taala suka pamuno. Oy. Anto ni mga padakayat ayat wallah sa Quran man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Sadin at tigwallah sa tao amuno sa isa a ginawa. Ayaman lagnada sala aging putwa biuno ka na ininggulalan ako naging putwa buno. O di na miyamina sa kakulupa na mata-mataan at tigwallah asa din sang gula-ulasan na timbang alagi duban yan piulang sulang wanataw ku dunia. Ginan ikarata agi nga nakapamuno. Oy, na ipanibiyad ng buno na ka nawata. Na miya kadakadakala ayat ko Quran. Ini sapar wallah ibang ka buno aswata ka. Anto na ito mga ayat nakatayang batian tan. Pag sa mga ayat wallah sa Quran wala taqtulu awladakum siyanan sa suratul an'am na inaloy panperman wallah sa suratul Isra tunay maananan wala taqtulu awladakum bani watig wallah bunua sa mga watayo naman ka isa sa parwallah iba tanu bunua sa mga watatanu sida na sa Quran inutuanan sa parwallah kay suka pamuno sa wata na padanan sa sifat o mga musyrik a ritualiran na sisid na sa Quran anto na ikatero wallah aki aluyan yan ulagidanan si sa suratul an'am ayat ikamagatos agu 30 agu 7 tunay tig wallah wa kadhalika zayyana likathirin minal musyrikina qatla awladihim syurakauhum naginan na tig wallah akya perasikiran o syaitan san ko mga musyrik mana ini panguyat kiran o syaitan aging puto akapemuno ayran ko mga watairan ayaw tuwa antapiranon na para swaswatiran ko mga tuhaniran. Sa manuto naginam si environment o mga musyrik saging kutam mga unaw na ama sa apmuno niran sa mga watairan para swaswatiran si ko mga tuhaniran apsimbaniran. Naginaman na mialoy sa Quran ula-ula o Fir'aun lagi nga nakapamuno sa mga wata ang mga wata pa ng mga mama. Anda surah na si sa suratul Qasas oy ayat ikapat Antone kater wallah inna fir'auna ala fil ardi waj'ala ahlaha syi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum. Mata-mataan at tigwallah aso Fir'aun na miyangalan dada ku katataguyan ku lupa mana si ku dunia way nagubieluin yan sa mga tao saging kutwa masanian pinggrupo niyan siran. Give saging kaya kang grupo na subso Fir'aun pagampagan niya minggululasan. Okay? Yastad'ifu ta'ifatan minhum. Piyangarasyan na piyakarundan o Fir'aun naging kutwa sa baad saging kutwa mga tao saging kutwa masanian. Yudhabbihu abna'ahum nagupad sa ulawlan yan at tigwallah. Ulaw-ulaw Fir'aun na pepenumbaliin yan aging kutwa mga watairan ang mga mama. Allah tumiyana aging kay sa kapanumbali sa wata amama kamunun ka aging utawata ka mama na ulaw-ulaw mga musyrik na ay mala na ulaw-ula o Fir'aun na oriyan yan na itumputan ko Allah. Ari bayaw? Itumputan ko Allah. Apteron tanwa ini sugu wallahu ta'ala ko Ibrahim abunuan ka suwata ka na sumbalian ka. Nagina na itumputan ko Allah banan di malado siya. Hey na ipuna ki imanto nang geda-geda kanu. Kaandan ni kang geda-geda iyo na kagedamiyo au astud nagiina mustahil. Ibay ning gula-ula wallah apenunugus kanyan ko isa ko mga nabinian ang mabuno yan so isa ko watayan nagiina mustahilaya iba tano manan yan na pakinggalbakan ko wallah ka ang yasayas wallah.
Nasaman niya mga luksami ng mga pagariami na tumya na amya karayag aging kanan ipatumputan ko Allah na ang yasan su Allah. Uy, o pamakaad na dapat apakibuno Allah ta'ala awata. Na ayad na isugu Allah apakibuno yan. Naginan suwata o Nabiyullah Nuh. Kaswata o Nabiyullah Nuh na kafir. Da pangungunutan ko maiyan. Marata ikapalukulokas. Pianong bagyo man siya maiyan. Sisid na sa Quran. Aguni ko patawagan unoh aging utawata yan. Apakadaan yan sa aging utwa kapal. Kapara di kabinasai. Hay tigan wata ko lay na pagdaka sa aging kaya kapal. Kapara di ka kabinasai sa aging kaya paroma. Ang malaig. Nanto ni inisumbaga yung utawata. Kafir ang maratay kapalukulokas. Da pangungunutan ko at luksyan anabi. Sa awi sisid na sa Quran. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma' hay tigan amakulay na di nan mapanggulaw la iba ko kabina sa api panad na paruma igamala ay tinasu na kan napuga pas ako si kung mga pupuro apalaw mana nupo ako kung mga pupuro apalaw namia siba ko na kafir siya kito no pa makaad na dapat ta isugu Allah ang mabuno na siya kito kakafir na ba inisugu Allah ay mo pitiru Allah ta'ala kunuh, naging kanan awatakan na kanabangan ng puro pamilya. Yuti mi aloy sa Quran, innahu amalun ghairu salih, innahu laysa min ahlik, o kama qal, mata-mata naging kanan awatakan na kanabangan ng padugo pamilya ka, manaknabang kanan ng puro pamilya. Nagitubi na di Allah ta'ala, doon teru Allah, bunuang kaki, nasumbalian ka, kamatigas yulo. Oy, na naman ka doon, gulaula Allah, na upama na ketarima umapya pamikiran tanong aaya pakibuno Allah na suwata o Ibrahim aaya futurian na nabi. Anda so pamikiran amapya. Hey mga luksami na mga pagariami. Ayad na putumpuan tanong sa marata. Krimin aulawla akapamuno na sudin su Allah. Ikalaktan wa kisu Allah. Respektuan tanong su paraman wallah Quran na kitab tanong. Ayad na pilagulang tanong na sa Quran. Isa sa paron su kapamuno kaulawlaw Fir'aun. Aging kaya kapanumbali sa wata na orine na sita no ipatumpu ko Allah. Dinan malado siya ko Allah. Why? Nanto na mga day rayaga naging kutwa miyang gulawla o Ibrahim. Sa kasumbalian yan, si iku wata yan. Anta ba si titwa sumusugot? Imanto na keto kawan tanwa ang yasan su Allah. Akna ba susugu Allah ta'ala sa marata agalabag abad yung baninong Pitero hay Ibrahim na sumbali ang aswataka. Dahil nanan maaluis ko para man wallahu ta'ala Quran. Tulungin niyo pan siko suratus Safat karon mialu yung utwa ka sumbali o Ibrahim siko at ayan oy nabatian niyo yung uta ayat. Kadud maalu ya bati wallah isusugo kar kay ni kay itu pangagar kada. Kaaya lapit agi yung uta ayat kat yang batian tanong. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك gunid na tigwallah kaging kutawata yan na makaswa lumalakaw ang magunutunot kaya maiyan na aya Peterun o Ibrahim si saging utawata yan ya bunayya inni ara fil manam hay tigan ikaritang ko awata akan na pitet tagin pakan mana mele akan ko tatagin panakan asaka na sumbali na kan saka namya kapiran yan to matetagin pa oy aging utakap sumbalian yan si kwata yan naman ka aya lapiat o ayat na mele akan ko tatagin panakan sumbaliin ko ska o di na sumbaliin ko ska. Gina nila piat yan, naandoon miya aloy at tigo Allah inisugo karkanan. Dad maaloy yan ko para man wallah na pagang kubentan wari su Allah. Ano man kapkagaga tanuron na kapkabaraw tanuron apagang kubentan su Allah ka ayap kapkabal sa tanuron na inisugun wallah ay Ibrahim na sumbalian ka buno ang kaswata ka. Nadinan malado siya. Ay napagang kubentan na su Allah. Kati malado siya ang kuben kaso lagi di ka manusia. Oy, nabadi malado siya na pagangkuban ka na sa Allah. Nantuno to pa may kapakataros aging kuta tutul. Naro umiya ribat so Ibrahim alayhi salam. Kaayat yang kapaniyan sa aging putwa tatagin pa niyan, panaginipian na suguan nun Allah. Kaya miya kapiran yan matutagin na pa. Hoy, aging utakap sumbalian yung kwatayan. Na ayat tiarifan yan nun, na suguan nun Allah. Hoy, na miya ribat rosuan tangan yan. O pa makaad na pagay siya at tigiran asyik na pa man naad na kapkaribat o mga nabi, why?
Sidin sa Quran na piya karayagun wallah aging kutwa kap keribat mga nabi. Mismo so nabi tano Muhammad nasisi sa Quran aging kutwa keribat yan. Ando to suratut tahrim. Tig wallah ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Hay nabi na inungka baka harama aging kutwa piya ka halal ka wallah. Naman kami ribat so nabi. Adna piya ka haram yan halal asay. Apaka halal no wallah na kiyukum unabi sa haram. Nakota Peter wallah ino nga nang pagkaharama agi nga napya ka halalakar ka buto diribat baru da maribat sunabi na so Nabiullah Musa nasisidin sa Quran agi mo takya ribat yan agi mo takya ambitan yan sa agi ko to sa kataw amama agi tud ni inipatay niyan oy napya ka tana wallah agi mo ta pinggulaw Musa innahu min amali syaitan geng kanan natigin na pinggulaw Musa akya bunuan yan sa agi kanan amama nagpadanan sa galabok ko syaitan nabuto diribat sudun sumusa. Oy, nasunlabiulay Ibrahim na adda mga karibatan na nasisidin sa Quran. Oy, giyon ko tadi niyan di kang babaluga wantay Tuhan. Na di ba miyaloy sa Quran, amele niyan so bituon. Falamma ra'al agi ko mailinan at tiwal lagi ko tabituon at tingin na hadha rabbi ginan ituhan na mga dini sayda ni nagyuti Tuhan lagi ko tabituon. Na baro da maribat aya dini sayda nakatuan na bituon. Boto da maribat so Ibrahim sa giyong oras. Nakagiyok umada subitoon kamiya aging koto kapakatitim mo nagiyan kamiya pita natigo Ibrahim aknaba ng piyuda Tuhan kapkada nakagiyap man ko ayang mailay niyan falam mara'al kamara bazikatan na ulan amas mala adi subitoon mas masindo adi subitoon natigim man na hadha rabbi ginan ituhan na baru da maribat baru da maribat si Ibrahim miyaribat nakagiyap man kumada so ulan ka miyada aging kutwa kapakatiti managian kamiya pita na manamili niyan na so alungan mas mala sa taman amala na tigin na hadha akbar nagituhan kagi mala uway nakagi ko amanan yan na madapman so alungan na tigin na dad na ba siya piyula Tuhan uway kaaya piyula Tuhan na sutito miyadun sa aging kemi nga ileran yuti kapag yuti maana aging kutwa mga ayat mialoy tanu mana miad na mga karibatan na miya nga adun si mga nabi nalagi do tumambu miyari batsu antangan o Ibrahim sa giyang guto tatagin na paniyan. Oy ka aya kaya manay niya nun na bon susuguun wallah. Inutukaw la na kay miya kararado na giyang uta environment sa giyang guto masaniyan aso mga musyrik mga kafir na ritualiran na giyang uta kapamuno sa wata penumbaliin niran sa mga wata iran para suwaswatiran ko mga Tuhan niran. Nagi tumambu aya kaya tangkapaun o Ibrahim sa giyang guto tatagin na paniyan na bagi tumambu suguun wallah ay ikaswatun wallah. Nakagyo ko ipunggulalan yan. Away, kainisiyan niya so Ismail na rin. Ito na ilayan kasaya. Baka pumimikaran niya so Ismail. Na yung bukit ang kapaw Ismail na buong suguan. Away, buong suguan. Na ito na Peter Ismail. Ya abati, if'al ma tu'mar. Hay amakulay ng gulalan na ka sa suguan ka. Naman kadapan betuwa o Ismail anta ka so Ishaq. Kadua katerus ano mga ulama. Kapagay so Ismail, nagkapagay so Ishaq. Na dani ang betua ibasual ay sumusugun kaya bu Pitero aging utawata yan na amak walay ng gulalan naka sa suguan ka. Na upang makasuwal la isumyugo na matan ka pakatanaan ron wala sa giyong ayat ayat tero na giyong utawato Ibrahim ay amak walay ng gulalan naka sa inisugur ka wala na dadam ya alwiro wa Allah na sa katanoy miya makatanaw ang giro tanwa inisugun wala Allah ay kala ama pendusa tano si wallah sa alungan na kaya maamay ka di tanonan imberndu dalagi danan akpit na ipuni man to mga luksami na mga pagariami na iman to naketo kawan tano agiyan kaya bisa miya ka pira pulura guna pupusa ka antano kapit tano naketo kawan tano miya kalalay ni ki ang kubtano wallah na edap ki ang kubtano wallah nakapamuno sa niyawa Allah ay panambuno na wata na nabipen di ding kagagaw pamikiran amapya iba ini miya ang kub wallah nakaiditan no katawan na irilar katan wallah na iman to geto kawan tanu aribat besanan na pungkong purko kadingan awan minitamang ka miya dubli kadustaan ka na makaw makasalungan na kaya na mala na namipumbakat ka nagiiditan no di ka pakambal sa video kapag sibintan no sa mga tao si saging kay mga khurafat ang mga dedag ang mga kapit o ay api ang alalayaman na iman to na miya karayag ay pagoryang ko saya naging ko to katero usaba datigir na sheikh na miya aluin ka so Allah nakanababsugo sa marata na inubugin ko tamya panutul sa Quran asukon so Khidr al-Khadir na adna biyunu yan nawata gulam
nakataya so kapaka-rayaganan. Giyang ko tuwa masa, aging ko tuwa Abdul Salih, kaya man naniado sa Quran na uripan abara amal. Dahil naluya wallahu ta'ala iba yung aranin na Khidr. Oy, na piya makatana, aging kay mga Sufi, sila ni miyamang baal sa mga ngaran, piyang wairang kong mga hadith, ang mga khurafat, na tira na Khidr ang ngaran niya gitu. So, datandu Allah na tinduiran. Nagyang ko tuwa Abdul Salih, bara amal a uripan, na minipagpadayan so Nabiullah Musa sa aging kutamasan niyan, kaya mga hikmaro na ipagsirian ko Musa aging kutam mga ilmo, ada raw tao Musa, kaya bu makagagapaon na so sa aging kuto Abdul Salih, bara amal uripan, uway, kapag ilahaman sa kanya no Allah, nabi sa kanya mabu, nabi mas malay ilmo adi sumusa. Na sa aging kutang ini pagulutaan nun Musa, na adna miyaw mayran gulam, na so kaya mayranon na dere na biunu ya kito. Biunu agyang wata oripan abara amal. Nakita kawan sumusa. Tigumusa to na ini. Uway. Nagito, piya karayagun o yakmanan yan, agyang wata Abdul Salih, agyang wata pinggulaw lang yan. Ay ini sunong mo sa ino ngayon imbunu agyang edad na sala yan. Uway. Natigin agyang kaayat tigin na gulam biunu akan na ayat tigin okuran yan. Uway, o pamakadita mabuno na peka lasya kini na aya kaurianon na penderwa kaanian sumbala aluksian sin si inaya na usya maayan ng binasaan yan sirat na ini kapedisiran no Allah adinan manggulaw la kumbala aluksian na iniunad no Allah ta'ala kukuman amas tuma madadum ku dunia aging kaya gulam laginan ititu kapakata na aging kutwa tutul asisirin sa Quran mana aging kutwa binu aging kutwa Abdul Salih na adna mapunggulan ni na marata, adna future na mamarata, dapat mambu na mibunuon din. Na naman kipalagi din tanuron sa giyong utawata unabiula Ibrahim, aswata unabiula Ibrahim na aya future yan na mapia, kapakala na nabi, no pamana kagaga pagibunu Allah so nabi. Ada sa pamigiran na mapia. Oy, ikadua usayan ng mga mufassirin sa giyong kutwa gulam, abiuno giyong kutwa Abdul Salih, naging ko tatigiran agulam na kailangan nakasabutan tanong padsamaan na agulam na manusia akiram pa din sa 40 ay dadiyan mana malad no to. Malad na tao. Oy, gina ni usayansan nambida aguso Ismail. Koto amya kata na aging uta biuno aging uta Abdul Salih. Oy, na tao aya Koreanon na penderwa kaanian si inaya nagusyam ayan. Nagyuta piyak yung nadno Allah ta'ala kukuman para dinan mapunggulo la kung balalok siya nga duwan yan siya na mas tumamatay naging kay agulam. Uway, naging tutulan nun. Nang bida agusto Nabiullah Ismail, aso Nabiullah Ismail alayhi salam, anta ka Nabiullah Ishaq alayhi salam, uway, na pumakalasiran na mga nabisiran, na imposible ibasuguun wallahu ta'ala kabunua si iku nabi. Awata panaya, ada penasalayan, na ya future yan, na pagala na mapia ama kapmelo yan nabi. Nagina na kay irayagan sa gingay masala apya busay tanong. Nagid ni di tanong di kapamang ni sa amanan yan na maap kung mga tawa doon kasanangi oy na ayak ya panabnaran tanong naging kay mga khurafat, ang mga kabukagan ng mga tutulap yung alalayman tanong na ipagawa tanong ki. Di tanong pangunutan sa mga pride tanong, kiber tanong, batig tanong, siya iburi miya nag-gisay na kemuta pagintaw sa mga Pilipinas na dead na ulama amiya ka diskaso. Oy, naginan na kay ilmu, so ilmu na dikitan tal. Ad na miya batiya ka, adan mabatiya na ad mamuriyaw ta ka na ilmu, miya batiya ka na adan ka mabatiya. Gina ni ilmu. Oy, na ayat titu mu'min na terima sa benar. Basta makaregar ka, yung tamas ala na tarimang ka, upama ka titu ka mu'min. Na upama man ka, kana baka pure mu'min, ka munafik ka, na di nga terima. Ka munafik ka mo, di ka terima sa benar. Na iman to, nang gida-gida nga ginawa nga, anda ka mapad, munafik, anta ka mu'min. Na pure ka mu'min, na tarima ang kadnaya, kami karegar ka, aging kaya kapatumpuy tanong ko Allahu Ta'ala sa kapamuno kapag ibuno Allahu Ta'ala aging ko to wata unabiula Ibrahim adad na salayan nagina na miya kalalaan na nakasalanan tanong ko Allahu di tanong panaubata na banday ni miya karayag mga luksami na mga pagariyami na gid ni di ka pamukas sa kataksilan na salam na kanskanu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.